So paghipos ani, pwede din mo siya ma-transform into one seat, no? So pag paghipos ani mo siya yan lalo mo bend and abog na kayo. Battery mo yung battery dagko kayo. Yo na pa kabarangay, Chuboy Papa Bam, and karon ako na ding tubagon ng mga pangutana sa ato mga kabarangay nato, no, sa mga followers nako, viewers nako. Mahitungod ani akong e-bike nga na solar. Actually dugay na kanila mga pangutana kung asa na ko napalit, pila daw pataod na ko aning solar, unsa daw connection ani. Ako lang tubagon ha, kay labi na karon nga daghan kayo interesado karon tungod lagi nga nisaka nag-ayo ang presyo sa gasolina tungod sa gira sa between Iran ug US. Sa pagpalit na ko ani separate ang solar og e-bike. So kaning e-bike napalit na ko sa NWOW via installment ni siya. So pwede po ka mag-cash. Ang cash nila ani nga klase nga e-bike is nasa mga 40 to something. So kung mag-installment ka, ilang minimum down payment is 10,000 and good for 1 year ang pinaka long term nila, no. So ang monthly din ako ani is 2,700. So maimpas na ni siya karong May or June something na. Tapos ang solar is nato na ko ni siya napalit sa di kuryente e-bike sa may lapasan. So dato na ko siya napalit, dato po na ko siya gipataod. So mutaod sila bisag unsa klase nga mga kuha dato e-bike, masiglahi og brand, even sa mga balay-balay, no, mga establishmento gataod sila. Sa di kuryente e-bike, nabo sila baligya nga mga e-bike nila dadto. So makapili pug kalahi nga mga klase nga e-bike, no. Same gapon sa NWOW. Sa NWOW man gud wala sila solar, so motong gipatauran ako siya kay layo man gud ang parkinganan na ako sa balay. So kung mag-charge ko ginaibot pa na akong battery, nya bugat kay battery ba. Tapoy kayo. Mag-charge ko ani kung naran diri sa barangay, like hatod sa eskwela sa bata, pagmerkado, siguro mo dagan og 4 to 5 days ay ako mag-charge. Pero dili pa na siya totally low-bat. Nakapuyan man ko sige bit-bit sa battery, no, motong ni-decide ko nga i-solar na ko siya. So karon less hassle ako kay naka-solar na. Nagyapon sige pangutana pila presyo sa pataod, no. So sa solar nalimot ko ha, pero siguro banabanan ako estimated nato sa mga kuan ni pila inverter, solar inverter. Nalimot po ko kung pila ni solar, 100 or 150 watts ba ni. Nara something unana. Dugay-dugay naman good. So kung solar og inverter total ani is nasa mga 10 or 11 or 12 something unana, no. Then pero installment kay po nako siya via home credit. So nidagan siya mga 16 ba ta 15,000 good for 1 year. And nakanindot pang good pod sa di kuryente e-bike kay mga professional sila, kabalo gyud sila kung unsa nga solar ang kailangan sa imong e-bike o sa inyong balay. So pwede mo mukuha sila Facebook page for inquiries. Sulit kay bay labi nag-ingunani naka sa mga barangay. And nakanindot kung naka-solar ka, medyo layo-layo ang imong madtuan kay kung makatambay lang ka mo automatic charge man siya, no. Di na ka ma-hassle og charge basta kay painit lang nimo siya, nakatambay lang siya. Okay kayo. Sulit kayo labi na karon nga mahal ang presyo sa gasolina. Labi nagduol ra imong trabahoan, pag e-bike ra ka, ikaw mainitan ba, oh? So mo na sulod sa e-bike, kani ako na siyang gipalit, then kani gipataod ja pa rin ako sa di kuryente e-bike. Direct to battery na ni siya para for charging, and kani the display niya. Alright, okay kayo. So na siya windshield. Okay kayong view, oh. So gipataoran ako siya ngani. With trapal na ni siya so di ka mabasa. Close na close. Good for 3 person ni siya. Oh, 1 2 and kani mo ni yung battery, oh. Kani, oh. So para ma-open ni siya, mo na siya birhan na. Oh, 1 2 3. Ano siya CCTV, di ko magsabasa, nakabutang. Muna yung trapal, close na siya. So paghipos ani, pwede din mo siya ma-transform into one seat, no. So pag paghipos ani mo siya yan lalo mo bend and abog na kayo. Battery mo yung battery dagko kayo. Yan na mo na siya, and can push button. Oh. Good for one seat na siya, diba? So muna yung box, abog na kayang box. So karon muna diri yagi ang solar, dako niya solar, diri ang wire, dagan diri kani pabrihan na to, nadiri ang inverter niya So diri yagi, nadiri ang kuan ka barangay, ang iyang inverter. Pabrihan na to, ayun. Alright, ayun. So muna yung inverter, siga na siya, oh. Indication na siya nga nagkuha siya power gikan sa init pag nagsiga siya. Mahal-mahal yung inverter, purag 6,000 na yung nani. Ito yung nalimot ko. Mas mahal lang. Actually, ang nakamahal sa solar inverter mga kabarangay, may nakamahal. So sulit kayo siya for family use.